Okay. Ang nanghagit mo ni siya. Shout out ko sa mga kumapansin. naman. Okay. Sa mga kabalo na ko sa inyo ginapo ako nagyapon. Para di mo mahubog ako inampon, di ba? Pasensya na guys, pero pendriho na ko ni siya. Dahil ini sabi sa kabalo nga ako. Ikaw nang ginampo para dili mahubog. Oh, karon guys. Ato may balaron oh, kanang ato na side bet ang atong mga gitarista karon sa Bulwak, Cagayan de Oro City. O karon guys, pasensya ilagin niyo guys sa kay kanang gabi na mungod guys kanang nay mga reklamo nga silingan ba ko karon kanang mobalinta sa unahan gamay lang ha, kay kanang medyo mingaw bitaw. Oh. Ang atong contest padayon gyapon ta. Okay na magay guys na tapos na maka-disturbo na sa silingan. Tapos mo ato may isang mga kalasangan para maka-tiwas aning laga. Okay. O karon guys ating padayon na kay katong nasulti ron mo to ang nahagit sa Tanduay og kinsa ang may balang to kinsa ang pinagahid diri sa Cagayan de Oro City nga pinakapalahubog. Karon natin padayon na diri nang tada sa unahan kay you know na nga basi kanang magdikay lang po ta sa mga silingan kay banon na ka gabi medyo gabi naman may balang gyud turo kung kinsa ang pinagahid diri ato gyud po ibadayon ang atong kalingawan og ang naghagit na diri naglingkod lang nga ay mo kabalaka og ang naghagit na diri dapita og asa man tarapit mo pisto okay magita ninyo guys ha. Dili ta kinahayag. Dira kayo ay wag kay match kay Dili kay gihangyo sa mama dili na. dili. Dato lang ta kay medyo hayag ba medyo hayag ko para pag video na to Ay dira ta kay murag niga pangon ako. okay pasensya lang ginili ka sa kay padayon lang ta sa mga video gyapon padayon ta sa atong mga kalingawan kay kabulo mo kanang kuan ron covid kuan kay ang kanang curfew bitaw pero kita diri nga nasa sulod-sulod magpadayon gihapon ta padayon na to ang atong video og ang naghagit nasa na naghagit og unsa ikasulti nimo karon kay ikaw nga naghagit ka karon nibalhin mi sa pisto ron kay Why no match? no match. O karon di padayon gyapon nato og ang ilimnon tanaw to kung unsa kadaghan na ng taon na nato. Wog. Kabantay mo ana. Medyo gamay na lang gyud pero wala pa natumba men pero paningkamutan nato ron nga naay matumba gid ron paningkamutan nato og shoutout ko sa akong ginikanan nga nagbantay og bata maong say kasulti nimo mga nagbantay kag bata ma og nidagan siya kay naulo siya okay og karon padto sa atong kalingawan og asa to shoutout ko sa atong mga asam to atong gitarist nga nawala nagkalit kol asang gitarist ato kol o karon na lag siya, naglag siya. Pasaylo nato siya kay naglag siya, wala signal. Pasaylo ala ninyo kay wala signal. Nakalimot sa usang pagtubag kay wala ang signal. Naliwang po ang Okay. gitarist. Okay. O karon pabuton sa nato ang atong nanghagit og inom kay murag nagpalaban na ron. Nag-inom na siguro kung unsa giinom ron wala na. Dapat mabalik na siya ron kay para wala na kung unsa. Okay. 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 Oh, nara naghagit na suko na. Sakasan ko. Oh, nasuko na nga to nang hagit kay nga naghagit no wala na. Oh. Oh, nara naghagit kabalik na. Okay, o say kasulti mo nga nibalik na karon. Ngalon dugay ka na balik. Nanghilamos na mangud ko. Ay. Gwapo ko sa akong mga pants. Okay, kabalo mong good mo. Kung nangagit na to, baby face kayo, okay? O gatong ipadayon ang atong video karon atong kalingawan ron, episode 2. May bala to karon kung kinsa ang pinagahid diri sa Bulwak, Cagayan de Oro City. Tarong nga imong video boy basig pangit kahuman ano yung video, mas gwapo si Dudong sa kuha. Okay, so okay, sige, si i-clear sa nato, i-clear sa nato. Wait lang. I-clear sa nato. Hey, wait lang ha. Wait lang ha. I-clear sa nato kung kinsa na pinagwapon sila, kanaglaan sila kung kinsa pinagwapon. Okay, lang tawag to ang Bantay ra kay. naog sa naghagit. Naog sa morning naog sa. Ha?
Nangagit. Okay, og sa naghagit. Bago ko matake. Gwapo gidi ay kinapuras man dahon. Okay. Og unsa man paday na to ang atong kalingawan? Padayon. Okay, okay. Okay. Ikaw, okay? Ikaw ang naghagit, okay? Okay, paday na to. Padayon. Okay, paday na to. Kabalo mo kining hagit. Mura na igbulak lang taon kay nitag man sa bulat. Sige, paday na to ang atong kalingawan. Okay, let's go. O karon pa ta sa atong kalingawan. Kini akonte sa ako lang ibalik sa inyo. Kini episode 2 ato ibalik ninyo sa inyo kung kinsa pinagahig diri, kinsa ang pinaka dugay matumba diri sa bulwa kag hindi uro nga mag-inom og ilimnon mo ni ang champion og makadaog sa pila champion. Ha? Sige, ako ang kalaban ni kinatulog na. Agoy natulog na daw. Sige, ipre na to atong paglingaw-lingaw. Okay, man. Ita ka ina. Ako sa ato, man. Karingawa. Oh. Hinay ka. Kung inyong makita min murag nga suko na gyud mo na nga kinahanglan na kita nga magtagay kay murag nagling nasuko na gyud la paselo na tos lami. Gob. Up. Maliw sa ko nga kuwaon na ni plato. Kisa man ning pulutan og kanang dugoon. Maliw sa ko dra. Okay, atong sugdan na po di ko. Kini nga video kung inyong maibalan kini episode 2 atong kuha ng tubig ug ang kuan kay kung pwede manggod unta para maibalan gyud kung kinsa pinagaya diri. Dapat wala gid tinduay, di ba? Ay kanang tubig. Wala gid dapat tubig. Pero ato na patag tubig kay Noy. Kasi nato sa nag-inom, okay? Nantawa sa ang atong mga contestant. Natawa na to kung kinsa gid. Karon mga totoo draw pabuta lang ninyo men sa mga manginumay ron palihog lang kung kuan kung kinsa gid pinagay sila aton lang kung ano na. Okay. Mas hubog pa ang kuan. Commentator sa mga Okay. sa naghagit sa inyo. Okay, kung inyo nadunggan, masubok pa daw ang commentator kaysa sa nag-inom, okay? Pero kini nga video ha, kini nga video, lingaw-lingaw na ni, o atong ipadayon! O atong ipadayon ang atong paglingaw-lingaw diri sa... Kay bawal man. Karon magtagay na ta. Magtagay na ta kung kinsa gyud ang Basagi to pinaka. pika og inom. Kinsa man tayo inom, bro? Okay. Kini karon guys. Ni ulan man sunod. Hello so guys ha kaya ato sang i-post kasi kay marami guys. Pasahilo lang guys kay nagulan diri kay duro tungod sa bulu, tungod sa bagyo. Signal number 15. Okay guys, bye. O karon guys, makita nyo nga nag-uban ang atong duha nga may bala na nato kung minsa ang pinagahid diri sa kabuluan. Wala to sayaw-sayaw kay kabulukan na sa busab. Ang hunahuna sa tao. O karon magtagay na ta. Cool. Shoutout lang ko kang Uncle nga nagulat og shot. Okay, mag-shot na ta. Okay, makita ninyo nga. Magtagay na ta. Okay. Wala to makita ron kung kinsa gyud ang pinakagahid diri sa bulwaset. Okay. Oh, karon may pala to. Okay, kisa na yung shot. Kisa tong kanina gani. Wala sa ama. Asa mo kisa yung doa? Kisa yung doa? Iya gani ikaw. Dodong! Pakita to! Among gander hubog. Okay, makita to. Kisa pinagahid. Okay, nakita na sa pakita to tibok lawas. Okay, liwat si Pitapang. Boy, tama. Ikaw daw bang Kabalo guys, inaniya, lingaw-lingaw natin guys ha. Pero mo kabalan tayo guys. Doon rata sa pultahan na isang masuka ni guys. Doon rata sa pultahan. Oh, doon rata sa pultahan. Nalito kayo magdigwa guys. Okay. Oh, ang nahagit. Nagsugod na suka. Kita niyo guys. Okay. Okay. Makita niyo kisa daw kung ang nagadaw. Tao to usok kalipay. Okay. Congratulations! Okay. Winner. Pero wala gid just sa Okay. Okay. Ano hubog? Oh, shoutout lang na. Shoutout lang. Kung kinsa mong gusto i-shoutout. Para doon ako ni. Oh. Okay. Wow! Congratulations! Bijoy. Okay. Og ang na. Ginagawa Na guys.
Makita gini mo kung unsa ka tinuod guys ha. Kita gini mo sa tinuod. Og ang naghagit, asa nang naghagit ri? Okay, nang walas lang kalit guys. Okay. Okay, sa videohan na to ang naghagit. Okay. Sa video guys, makita mo ganyan guys. Makita nyo kisa na kadaog guys. So, you know. You know. Ang nakadaog mo gyud ang dili makabayad sa gipalit nga tanduan. Og ang nakapildi. Okay, makita kinyo. Okay, makita kinyo kisa na kadaog. The winner is I'm the best. Kobe da Boknoy. I'm the best of it. Kat na ba yun?